Bisan sa kakulian sa iyang lawas ug maglisod og lakaw human maaksidente, wa kini makapugong ni Gobernador Gwen Garcia sa pagbisita sa lungsod sa Dumanhog ug siyudad sa Toledo niadtong Agosto 25. Ang gobernador mismo mo'y nangunay pagtunol sa pasidungog ngadto sa mga mananaog sa Subbusog program sa provincial, district, municipal ug city levels nga iyang gipasiugdahan alang sa mga mulupyo sa probinsya sa Sugbo. Niadtong Agosto 15, na-slide ug natumba si Gobernador Garcia sud sa iyang panimay. Tungod niini, kinahanglan siya magamit og walker base sa tambag ni Dr. Jose Antonio San Juan, orthopedic surgeon sa gobernador, aron makatabang sa iyang paglakaw. Alang sa labing unang babae nga gobernador, makasaysayanon nga sa Dumanhog gihimo ang labing una nga awardee sa Subbusog program tungod kay siya anak sa maong lungsod. Matod niya, tulo ka mga gobernador ang nagagikan sa Dumanhog. Kini naglakip niya iyang amahan nga si kanhi Deputy Speaker Pablo Garcia o Junicio Hacosalem. Sa iyang pakigpulong, gisulti ni Gobernador Garcia nga maong nakahuna-huna siya pagmugna sa programa nga Subbusog aron maghatag og paglaom sa katawhan taliwa sa krisis sa COVID-19 pandemic. Nga kung kita magpugi, adunay itanong, kanang maong atong gitugli, kanang maong atong gipisok nga lisod, pinaagi sa gahom, sa kahitasan, kana makaangkon o kinabuhi. Matag adlaw nga atong tanawon samtang ang mga giluyong nato musugod na sa paggawas ang unang mga dahon mahinumdum ta nga pagkanindot gyud ay sa kinabuhi. Si 7th District Provincial Board Member Christopher Baricuatro ni congratulate ni Gobernador Garcia sa pagbugna sa Subbusog program Vegetable Gardening Contest sa probinsya. Si Dumanhog Mayor Efren Gontrano Hica niingon nga ipadayon nila sa lungsod ang Subbusog program diin gahinan nila kini og budget sa sunod tuig. Gikan sa Dumanhog, midiretso si Gobernador Garcia sa dakbayan sa Toledo aron sa pag-award sa mga mananaog sa Subbusog program sa ikatulong distrito. Gipaybaw ni Gobernador Garcia nga gihan-ay na ang mga lagda alang sa ikaduhang hugna sa Subbusog program diin karong Setyembre kini sugdan ug sa Disyembre plano himuon ang laing awarding sa mga mananaog. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinas.